Said Marketing, tatak magaling. Bueno, kisunan ang atong suwatang po karon tungatangan ng pagdagan na pinadakin ni Jesus sa kalalaki nga napatago lang sa nga bitoy. Kinigibatan og duha sa radyo ni Ray Arellano. Kisunan ang atong sender si Binoy. Kining akong problema bahin sa akong anak nga ambot og di ini siya maliwat nga gukdunon makaayos mga babae nga unta dili man ni siya gwapo pero cute lang. Pero aron na inyo masabtan akong problema, sugdon kong iunani ang tanan. Something in the way, something in the way she knows. Tay! Practice ko kanta, tay! Ay, sayak. Tay, unsa man tay? Kisa man tong sapatos to puti, mag-upat to kaayo. Kisa to. Imo to, tay. Usay ako. Imo lagi to. Kisa may naghatag ato ha. Tise. Kisang tisi ha. Tise nudalo ba? Anak ni Punso. Si tisi. Katong may largag Singapore. Oh, tise. Tise mo na siya ron. Dito sa una, titay. Dito naman Singapore, tise na. Di naman na titay siya ron. Lagi kay titay mahingan. Tos una karon Ay, na iya tong gihatag tisi. para nimo to. Para kuno to nimo. Oy. Iya tong gihatag nako nya. Di man ko ganahan na sa pato sa maong ako lang to ihatag nimo. Parehas mo tag sukod steel tay, di ba? Usay parehas good. Parehas bitaw tag ginako steel. Pataka ka lang. Mas dako man ang akong tiil kaysa imo ha. O ano dako man? Ang gahubag man tungod sa arthritis. Huwag na ini kayo sa naday. Sakar to si Mutil. Nganong dili ka man sad ganahan ato nga kanindot ato bag-o pagod branded pagyod. Parbida, lisod kay tayo. Oy, di ko ganahan na to. Di ko ganahan musulo ato tay. Kay bisaglain niya'y, basiglain niya'y inding anak kayong taga-tagan, bida, lisod na. Usay indeng usay. Kay ba o, nakadugay na lang naguyab si titay na ako, porbida oy. Pero wako yung kumusugotan na niya. Lisod, magkarelasyon, may watay gusto babae tay. Usa! Noy, Binoy. Noy. Bungol ka, Noy. ay, usay ato, inday. Wala ka kailan ako, Noy. Yun na, murang nakamayong ko gamay sa imong nao. Hala, si Noy Binoy, nalimot na. Pag sure, Noy, oy. Ay, pag tiniguang, Noy. Ako bitaw ni si Titay, anak ni Noy Punso. Oh, sayan. Anak ka ni Kinsa? Ni Noy Punso ba? Anak ka ni Ponso. Ay, nagmanoy ramanggo ka. Noy Binoy, ang tinuod nga nga sa kong tatay, Noy Punso Takuling. Duhay nga na niya, Noy. Parihas ba sa Paul John Maria Christie ba? Ang akong tatay, maupod na, duha. Noy Punso. Noyti Ponso. Dito sa among probinsya, tawag ko na siya Noyti. Nga dito sa syudad, Ponso. Anak di ay. Ay, pastilan. Anak ka di ay ni Ponso. Katong bata nga murag... Ay, katong murag tekling kapag kani adto. Kay puwerting ni Wanga. Oh, Noy, ako taon to. Katugan ni sungugon og kanang tikling kay pwerte man akong dauta sa una. Sa una, pero karon puwerte ng siksiha. Pastilahan. Di lang yun, hibaw ang kinabuhi, no? Gikaloy-an lang taon, Noy. Naka-abroad manggod ko. Mao ba di ay nga mimis na kaayo na imong panit? Gwapa ba ko, Noy Binoy? Oy, na mimis na kaayo kag panit inday. Salamat. Gwapa na gid ay ko, no. Misiksi kag yun inday. Pinaskuhan ako ni mo ni O. Kana lang, 1,000. Uy, hala, uy, kag gwapa yun ni mo inday. Uy, murag yung kag artista. Asa di si Jules, Noy Binoy? Pumay gilakaw na eh. Pwede ko wato na ako, Noy? Sige, huwata lang.
Salamat, Day Binoy. Unsa man taan ni Jules, oy? Mag-unsa man tangan hi? Ay, susuroy lang ko. Magpalangaw tangan hi? Bida. Ang utana bitaw kang mag-unsa unsa gusto di mong suruyanan, pangutana ti ka ingon man ka nga kanang kitarang duha. Unsa man din ni mingaw man kitar yung duha dinhi. Dili ni mo buot akong ipasabot, oy. Uasa man ita ha ninya? Dadon ba ko ni mo kwarto nga bugnaw, kanang kitaran duha. O di ba, dadon ko ni magmotel. Oh, unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Day, hindi, uy, kaluoy taon day titay na. Nakatug in taon nga nanganga ang baba. Uy, pustiso man din ang iyang ipon. Kaya iyang bama nga nanganga na. Pero ang iyang ipon, nagtakom. Kaluoy sa taon. Asa maka Dennis Tolls. Aha, kuning bata. Diyaon tay klaro na kayong mabuhi siya, ani. Kay kwartahan na, kay gikan kus gawas. Pagkatikod, pasabot ng bataa. Unsa do'y kahang babayhan ang iyang gipangita. Oh, sige na, sige na. Ikaw di ay, di ko ni maihatot. Ay, di na lang, uy, kay tatay, sige panawag. Ina ni mo, oy. Sige na ba, sige na. Madag sa Byron, imong pambisitahan. Tanaw lang. Si tanawon lang. Pagklaro ba? O, lagi, huwag makalugar. Sige na, sige na. Banday ka ha? Pana. Maghuwat ko ni mo rin ha? O, lagi. Sige, larga na Brad. Ita gusto makasata niya. Gusto ko siya umalaka. May kami rin doha. Porbida, no? Malakaw lang ko. Doon lang sa mua. Hindi ko din sa agi. Hey, more shortcut ni Pado sa mabay. Ay, hello! Aray, ina, buhi ko. Sakit ba yan ha? Porbida, imo lang. Dili ko libuhian, basta dili ka mo sa atin. Buhi na ba, bida? Imo lang ikubo to. Uy, sus. Dako na ko gasto ni mo, ha? Unya, nagayo di ko di mo. Awa. Unya, ano imo pa lagi? Pagyugtan mo karon yung bida. Ikaw rin ba yan nagatag na ako? Huwag ko mangayo ni mo, ha? Oo, Buhi na, sakit. Ano ba? Pusal na yan, bida. Buhi na ba? Bigay ikihati ka ron. Buhi na. Nahantong bayota eh. Sigpo mo na akong tabangan. Huwag ko bantay da. Lamida. Bida. Diyan ako sa amo. Uy. Kisama na sa gawas. Hala. Si titay mo na. Nag-udsam na siya diya. Murag, ako sige atangan tigalian na porbida. Hay. Day, titay. Nagbata na ka, day. Uy. Nausa ka man. Di man matakom na imong baba. Nausa ka. Di bangas ka. Ano hunsa? Di na matakom ang imong baba. Usaon man din ako, uy. Tay. Tay, Day, titay. Day. Tay, Binoy, ito, uy. Uy, nakakaraman niya, Charles. Nakakaraman niya. Ganihara ka Di niya. ba dugay ni? Ha? Ano na siya? Ay, usaon itong babayan na nakatugin taon to pag pinaabot ni mo. Mo ba? Madaol kami. Oh, Ako di gipaabot ato. Oo, tao ganihara kahit itong nagpaabot ni mo. Hangtod nga nakatuog. Naudsam to yung baba. Nakatuog mga nanganga o pagmata. Dili naman matakom. Ako bitong giingnahan nga aren lang dire sa sod, are siya maghuwat, aron makahigda siyang tarong, are sofa. Anamang yun sa diha. Oo na, tay. Mao na, pahigdaon, di mo higda. Maglingkod lang matuog. Nga, naghangad, di resulta,
Nagnganga na to, ang baba, nagdili na matakom. Bida, pauli lang tato ni mo eh. Bisag dili ko mo pa uli. Kaya maghuwat ko nung sa nimo. O saman, ha? Uyab na mo ato niya. Hindi, oy, luto ko yung... Ang ano mo na magpirmi ng ngita nimo. Puto niya tay. Ito na ako pag yabi taon oy. Pero, pababuan ka dito dyan ako. Pagbahay ko siya ba? Usay mo mo eh, pasabot. Basta, di naligyan ko pugong ana niya. Bagdukan ko yun na siya. Ba? Nabalaka ko. Nabalaka niyo ko gisulti sa ako, anak. Kaya murag may sagulbahan ba? Kaya nahibaw ba yun ko nga daghan kayo mga babae nga nagkukudan niya. Maog yo'y mag-una-una. Og ako, maturiring sa niya akong utok ani kong anak ka. Og matinuol tong iyang gisulti nga iyang bagdukan. Unya to. Unsay ato? May adlaw, Noy. Ikaw ang tatay ni Charles, Noy? Oo, ako inday nga naman. Pwede ko makadayon? Pwede man, pero yung sa akin sa kanto ka, wa man ko makailani mo inday. Ako ang umaabot nga asawa ni Charles, Noy. Time pa, ha? Usa tong gisulti ni mo inday. Ako ang umaabot nga asawa ni Charles. Umaabot nga. Asawa, Noy. Time pa. Karuhon usa na nato day, ha? Di ko mo tuoan ang imong gisulti, kundi magkisulti na ko ang akong anak. O sige, Noy, sige. Ina siya nga nagsabak na ko sa among unang anak. Mayo hinoon. Unsa to? Karaan gyapon. Unsa ka to, inday? Noy, may umaabot na bang anak si Charles o may umaabot na sad kang apo. Oh, matatay na lang kung daanin mo. Tay. Kay may umaabot na kang apo. Unsa? Tay Binoy, wa pa si Jules. Kay magpakuyog unta ko niya nga magprenatal. Unsa, ha? Recorded by X Thunder Gaming. Si Kinsa ka? Ikaw, si kinsa man sad ka? Ako ang umaabot nga asawa ni Charles. Nga naman, ug may umaabot na pubing anak. Day, kami ang una nagkarelasyon ni Jules. Busa wa kay katungod nga moingon nga ikaw ang unang niabot. Kay ikaw pa nga sa uno ni Jules karon. O ganong dili man, nga may umaabot na meming anak. Kay ngano, ikaw ra ang dili umaabot nga anak ni Jules? Ako sad. Ganion mi ani ko kay magpakuyog ko ni Jules aron magpaprenatal ko. Yosa. Basig magbugno mo, ha? Klarohon una ni nato. Sana mo sa Oy, Day. Kung may plano kang pakasla ni Charles, no? Kung nagplano mo, nasayop ka. Kay ako na ang iyang umaabot nga asawa. In your dreams. Uy, busa. Kung ako panimo, no? Mas may pang mauli ka na lang sa inyo. O pagkud ko dito glubi. Ay, lakit mo manulti, Day. Ikaw na lang kay paulit dito sa inyo, no? O panglaba dito. Kay wa kay labot sa kinabuhi ni Jules tungod kay ako lang siya. No! Ha, never nga mahitabo nga ang anase mong una-una, Day. Tungod kay nahibaw ko, pangilad na ng imo. Kay nay, naong ni mo, naong lang ni mo daano, mangingilad. Uy, hala, look who's talking. Ha? Yosa, ha? Kining na ang relax una mo, ha? Basig magbugno ka mo, ha? Relax lang una mo. Yosa, pagpuyo sa relax lang una mo, ha? Asa na ba sa di ako? Papaulian ang kabayo! Ay, kabayo, inday. Kana siya, no, yo? Kana, papulian ang murag kabayo. Hilas niya. Ikaw, rag baboy. Ha? Hilas kabayo! Ang taba, baboy ka. Giahak na, mag-ubot na tayo. Kabayo! Why makapanag-iyan ninyo sa ako, anak? Ha? Why kabayo? Glabaw na why baboy nga makaangkon sa ako. Usa lang ang makaangkon sa ako, anak. Ako! Ako lang ang makaangkon niya. Uy! May samot. Why kabayo
o labaw ng way baboy. Ako lang, ha? Onggoy! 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 Kamoy pagkakitot. Ay, pertig yung gubutas amo. Kay nag-abot ang tuto. May nalanggani kay wag yun mo pakita nga akong anak. Kay og may pakita pa, samot yung kagubot. Usaon man ako taon, oy. Dili sad ko kabaso sa kong anak. Kay dili man siya ang manguna, ang kanimang mga babae. Nga karon ra ba, pulos na nga maptus. Ang bayot ray dili, usaon man ako. Di kuno palihog tambagay kuno ko ninyo kung unsa man kung kamo pasultihon, Binoy. Ate Pres, Okay, ang sendo na to karong adlaw, Goliath. si Tatay Binoy, Ate Pres. Binoy. Oo, kanis Tatay Binoy, Ate Pres. Nakaanak siya, lalaki si Diyos nga. Kuan, si panganan na, daghan kay mga uyab. Siya, way gusto sa mga babae. Ang babae man mag-una-una niya, Ay, Ate Pres. gukdunon og mga Gukdunon siya. babae. Murag naan siya ahom sa itlog siguro, Ate Pres, mga nana. Gukdunon kayo, mauna nga ang mga babae, Ate Pres, iyang napababdusan. Kay mao may mag-una-una. Karon nag-ilog ang mga babae ni ato si bae kay maon lagi himong asawa ko doon ni Diyos. Way nag-ilog nila, gailog sila, di ka, kada pulian ng kabayo, pulian ng baboy, gaway sila. Baboy kuno kabayo, ni abot ang bayot, Ate Pres. Siya ako may makaangkor na, ako, kinanan ako'y iyahang minyuan. Siya, uy, Unggoy. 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 Ba na yung problema ni tatay saon ni Ate Pres. Duha ka babae mo ay napabadusan taon siyang anak niya napapagibayot. Saon mo na to ani saya kitambag na to adi niya. Kuan na lang siguro Kay dong. may mo kay gukdunon man Oh. sa babae. Ang babae may mo kuan niya, mo gukod. Unya saon man nga mabdus man duha Ate Pres. Mura iya sa denggi. Oo, ginabtan gyud niya. Dan. May gila bayot kay way matris. Wala pa babdus kay pura. Sa ura na ba, ikaw bambi, unsa may kasultin mo ng duha ka babae pababdusan. Nya na pay bayot ka nagukod-gukod niya. Be. Kini siya ba, dili po na tumatawag ni siya lang og himabay, kaya di man siya mo ay manguyam. No, dili sa kini maayo gitsura siya bab. Gukdo lang gid siya sa mga Kuan lang pertig Babae. sex appeal. Oh, lakas og sex appeal. Nading Appeal, anak, no? Ha? Nading anak, different. Di ba naman itong mga kauban diri nga ingon anak? Bisag di ka gwapo pero kuan ka sa mga babae ka ng charm nimo ba? Oh. Ganahan naigi na Nay ba- attract nimo. Oh, kanang mga charm nimo ba Ako, makakuan, gukdo attract yung babae nimo. Doon na lagi ko lucky, press. Ikaw? Ana kay charm. Ikaw? Oh. Nakay charm sa mga security guard. Ayaw ba? Ayaw ba? Sirach 6, versikulo 23. Gano man. Kung aduna kay mga anak nga lalaki, edukaha sila. Tudlui sila sa pagdisiplina sa ilang kaugalingon samtang bata pa sila. Sa atong sugilan, murag wa man magkuwang ang iyang amahan, siguro Goliath, pagdisiplina o unsa ba? Di man sad ang disiplinahon kay waman mag-igat-igat sa mga babae. Ang mga babae mong kuy mo. Mudool. Niini karon pananglitan sa maong sugilanon, pananglitan og magka-problema siya. Sir, kay ang papa may nagpatambag. Dili man siguro og panitag mabutang punto nga kaya sila magbugno sila pasagdayon na sila diha pero abot na dito sa kinihaay mga tarungan ang laki nga wa man siya isa kay pareho na tong day akong amigo nga kikihaw og rape pag abot ito lagi sa barangay hall di katawa maganing kapitan kiging na mas laki nga girip ta di ay ka kami ni guro na kusngit-ngit ikaw pang ganin na abris akong sipir di anang laki Pero bisa na tingali bam kung ana kung ikiha ka grape kuyaw jud kaayo makiha ka grape bisig inana pa imong katarungan. Pero na mga ebidensya nga kanang gitawag lagaan ra dili. No kana kung husayunon pag yun sa mga abogado. Ani na lang press Goliath. Og may mabdos ng tulo ka babae. Duha ra bam. Aduhara. Bayot ng Duha, usa. bayot ng usa. Unya,
dili sa mga asawa, para way samok sustintuan na lang na. Oo. Kay Kana. yaman ng anak. Sustintuan na lang na kay ingno nimo, sir, ug inyong pugson akong anak pagpangasawa ninyo, nyo wa siya gugma. Utsa may lakat sa inyong pamuyo. Mao na. Oh. Mao gyud. Mamarihan niya dito sa istorya nga ang usa ka asawa ko wa may gugma ang iyang bana niya tungod sa iyasang binuhatan. Sigihon ug hingilin Mao na. sa bana. Paulit inyo. Way kuan, way kalinaw, way kalinaw ang ilang Paulit pagtuyo. inyo. Makatawal ko kuno mga silingan. Kaya di ba sa mauli ang asawa? Nahigog mapod kayo tingali. Dili kay ang kaning asawa nga ni abot nakasaham ko ni sila ang laki. Mao. Oh, nya gidawat po dagis ban, di man matawag ban kay wa man sila makasal. Gidawat po sa laki kay dili kita gustong samok ang laki. Karon kay murag ni keringking naman sa kuno. Diging nang kuno kuan kay ipong laki. Pauli pa kasi inyo. Bitaw. Ang mga silingan makatawa kay di ko no mauli ang maong babae kay ngano kanang Way kaulian. ako na kong utang sa ilahang gipuyan. Karon balik ta. Yeah. Sir, sa ako nangingon pa ng lita nung maabot ang panahon nga magbugno sila dito. Hala, pabugnuan na sila. Pero maabot na gani dito sa mga legal matters. So, huwag pangutanan sa abogado. Kaya para na ako, abot ito, inunin mo nga, pagpapangasawoon yun siya, wa man mahigugma imong anak nila. No na. Why kalinaw pa dili model unsa nang sinultian na lahat pres dili modelanto Delanto ang inyong pagpuyo. pagpuyo. Gubot manlupa ng mga plato, manlupa ng mga kutsilyo. Mao gyud. Gubot pa sa lukot. Oh, gubot pa sa lukot. Ay na lang. Bintaha siguro ng bayot, sir. Hindi mo na mapdos. Salamat mo pa na tulungan, no? Good ako ang puzzle, Tihon. Tatak